Bueno, pangikala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Marje. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kalaan ang atong magtatampo si Marje. Kini akong bana, bisan og simple ra kay ni siya, di hambugiro, buutan, matinabangon gyud kay ni siya. Pero naon sa bang ang iya pagka matinabangon na problema naman hinuon siya? Og kun nganong na problema, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Uy, si Marie naman ron? Ngano ka ha? Mari ngano ka, Mari? Naon sa ka, Mari? Mari, si Tulio, tabag taon mo, Mari. Hala nga ron, ngano mo kastulyo. Uy, ako ang tuon, bi. Na, ngano di ay Mari, uy. Mari, si Tulio, Mari, tagsa na lang mamilot. Ngano man na. Kadiyot sa ako sa katuon si pare ni mo sa turha, basta magkatabang siya. Kadiyot lang, Mari. Ano sa Pritulyo? Na, tagsa na lang ko na mamilok. Lakaw adto sa to kadiyot pa kay luoy kas Mari Edna. Uy, sige taw gilak. Sa mga radial ka dito, mga ilis ko. Mamurol sa ko kadito. Pre, masam niya paminaw ni ma. Okay na ka, pre? Okay na pre, salamat taon. Dahil nasa kong bati ginayaw. Panuhot naman gusto. Huwag ka mahungaw, huwag ka makahungaw ba? Hindi ka mahuwasan kung dito makahungaw. Ngano dito siya dong, uy. Oh. Ay naligo man gud siya, unya wa mag-ilis og brief. Ipasagda lang nga mauga dito siyang lawas ang brief, makapanuhot man na, makadaot man sa lawas. Ay, ana day na. Sunod pre no, maligo gani ka. Pag-ilis dayon, ayo pagsulob ng basa gyapon. Kasi siguro di na makapanuhot. Huwag na imong gisulob niya, mauga lang sa imong lawas. Panuhoton ka na. Ay gani kay, naay panyawan, haplasan na ka, kaututay ka. Salamat kayo pre. Ala, nya sakit gid ka ayo, pre. Kita lagi nga na pre. Mari, sakit kayo kada pislit sirit good. Mao ba? Liyok. Aw. Sakit kayo. Mo ito giingon ni Mari Edna nga tagsa na lang ka mamilong. Sige, salamat inyo pre ha. Ay, way sa payan, Okay, pre. pre. Kinsa may magtinabangay nga kita ra mang managsilingan. Moron. Mga ayaw ko na hunaan na, pre. Ang importante luwas ka. Sige, pahuway na lang noon diha. Dong, tana dong. Kuyawan baya dyo ko kanina niya dong. Kay pag adto na ako, primero nagsisigan na lang yung matang pare Tulio. Unya, tagsa na lang lagi sa tinuod mamilok. Oh, basta yung na. Sakit yun na kayo. Di kalihok kong mayo. Iniglihok ko gamay. Masakit kong mayo tiyan. Mao nga, niling hapit gani makatingog ang tao na. Mao ba no? Mao na. Pero di na siya makamatay dong. Makamatay na eh. Wala kuyawa mang good. Oo. Sabi nagdiigyod ka hungaw. Delikado na. Kaya mo komplikit mo na siya may sakit. Mangdamay ba? Mao nga, nayuban mamatay ko ano eh. Pero wala lagi ko makadungog nga naay namatay alang sakita. Ay natural itago nga. Kaya mauwa man sila. Ikabay balita nga, namatay sa panahot. Saan mo lain kayo no? Ano yung sultis migo na ko? Kana siya may usa sa pinaka-worst na sakit. Worse nga naman. Naikauban ko may sulti na ko ba? Ingon siya. Abi ni mo pre, lisod og sakit kaayo ang palandungon nga alirungan ka sa mga tao. Unya, kautoton ka? Pero di ka kautot. Pwerte ni mong pugong-pugong sa mga utot. Amaw makadungoy. Mao nang lisod doon na sa kita. Liban ng imong pugong-pugungan. Na, makahungaw na. Murag ka naigo ka, bumbag ka sa kusya. Mo nga dili ko siya angay kumpiyansahan di Aisa. Mao. Hala no, my God, natabang ni mo, nadali ni mo ba? Ay. Uy, Saan? Presador! murag si pare Kanor man ron. Usa. Naunsa man ron? Nari! Ano magkahawi? Naghilak man na. Ano man? Recorded by X Thunder Gaming. Pre, ano kung taong nga? Ano nagilak mga? Sabay na itabo ni mo ha? Wa man. Nya nga gahilak lagi ka pre. Kuan man gud pre, mari mian nilang ko kay basig na ituyo si pare nako ba. Mo nga mian nilang gud ko, pero wa man kay ituyo nako pre. O, wa man pre. Wa na lang unta ka muari pre. Ha? Bito pre, kay wala pa ko tuyo ni mo. Ako may mga atos inyo. Bitaw pre. Sige lang pre, ug wa kay tuyo nako, ako na lang. Ako na lang. Ako na lang ay dunay tuyo pre. Wa man kay tuyo nako. Pero nga na pre, oy, maglibog mo sa kutaw na to. Nimo sa magituyo ni mo pre.
Kuan lagi mari, pre, ang among kuryente ba? Ambot og ngano na? Nga naman di ay. Bisa kung saan ako pisli sa switch ba? Di magin musika. Say, Oh, di gan musika pre. Murag dunay diferensya. ang inyong electric fan sa man, disad mo tuyok? Oh, diesel pre. Oy, parehas na sa amo, pre. Hasta ganay mong ref, di naman sa kayo mo andar. Mao ba pre? Ngano ko na siya pre? Naputlan man. Ha? Ay, naputlan din mo sa kuryente, pre. Uy, mao ba mari pre? Uy, wali ko kuibawan na. Di na sila mananghit, mamutol sila. Ay, di na sila manangid. Uy, huwag mo na sila mga batasan. Mao ba mari? Mao na, pre, mao na. Katong umuap, naputlan sa mi, oy. Giyahag na. Saon man na ko dun pre. Naro ba yung mga bata? Di may mong electric fan kay mapurisyo ang mga bata. Alimutan. So may sulba na ni pre, Ay, mari. gusto rin subad anak, pre. Unsa man mari? Di mo ginabayran. Di ka bayad rin pre, mari. Ay na, mo na klaro ni mong problema. Mo nang angay ni mong sulbaron, pre. Asa man taon ko kwarta ni oy. May undag na yung mga tao nga malumog kasing-kasing ba? Ug hormon ko kwarta. Oh, ito na ninyo, pre. Mo 5,300 pre. Pila? Mga 5,300 pesos. Balik duha na kabuwan, pre. Oh, pre anak yun. Aw, nahibaw di kang putlanan di ka, pre. Ha? Imposible kay ko kakahibaw. Uy, nahibaw magali ka pila imong bayranan. Ang putlanan na bahino nang wa nimo mahibaw eh. Mo lagi. Wait, tabi ini. Skarte ni imo. Pre. Tabangan ta ka, pre. Yes. Tagaan ta ka para bayad niya. Ilisi lang, pre, ha? Sa tour. Nakabanday ko sa mga lihok ni Parikanon nga murag klaro kay inartista ba. Hilak siya, huwag iluhang igawas, naong ra ginaguba. Abi niya wa ko makamatikod pero naglagot ko sa kumbana kay mudayon maghatag. Di ba klarohon una ba ug pa magbinuang. Murag taphaw kaayo, murag kami giilad ba. Pero nakadag yung ganahan kay gitagaan na sa kumbana. Pero ang problema mubayad ba kaha? Unya to? Ikaw ba? Awara gyud ang kinaiya nimong muhatag dayon ka. Uy, naunsa man ka na mga tabang hatag dayon. Murag ikaw ra jud giilad. Klaro haon na kung ang tao nga moduol nimo murag luoy jud kaayo or gipangwartahan ka lang. Ay, pasagli lang na sila, oy. Ang importante dahil kita may tabang da. Ha? Itabang lagi. Pero dili man tanan nga imong tabangan maayo. Na may uban nga nagpahimus lang. Abi kay dali magkay kang mudugo, duolon dayon ka, pangayuan kag tabang, mapahimuslano ng uban. Ay, mutabang ganito, ha? Di na magtanaw ko noon sa ilang reaksyon o mga binuhatan. Kung naman sila yung mga binuang, ilan ang tulubagos ginoo. Basta kita, wa tayo laeng tuyo, kundili, nga nakatabang na. Ang kinuuroy, bahala na to. Oo, lagi uy kasabot ko. Pero ang mahitabo gud ana, ang mga tao muhimo na hinog binuang, kay tan-aw nila na may tao nga dali kag ilaron, mauna. Sa ilaron ba? Ako bang buti mo ipasabot nga ilaron? Ay kinsa daylain. Dahil ilan na ang problema. Wala tayo labot na basta kayang ato, ang pagtabang sa itong isikataw, mawaya atong gihuna-una. Kung kinsa man na sila nga nagbinuang na to, ilan na ang problema. Sila ray manubag anak sa Ginoo. Dong, tanan na ta. Tara. Pre! Oh, Pre Pedro, usam ni. Anong nagtaki ang tao ka? Ngano ka? Oh, pre, sakit kong tiil, pre. Tabangi ko ani, pre. Palagsik mo tinultian sa niya sakit ay nung tamday ka. Natunok. Sa may nakatunog ni mo? Tamsak. Sige. Tamsak ba? Kanang murag payo nga gamay. Tamstak. Sangan? Tamstak. Ang tamstak di ay na. Surod sa mo kapil. Tamstak na. Kita bala na ni mo. Ngita po kong martilyo. Sa kumay mo na martilyo. Akong ibot sa tamstak. Amalay, ayabang na mga drop. Di bang tuloy mo na lansan na? Pa din na maibot. Wah, masakit kayo. Bebe. Ako ibot na bebe. Ama. Uy, pagtarong mo ana uy. Bebe. Ama ro. Pemutan ro ano. Pre! Kani. Oh. Pre, presator! Tapang presatolyo, pre! Tapang tao. Usa ko no. Si Tulio ko, no? Usa mo sa studio. Tana rin. Atulo rin. Tara dong. Pre. Usaw na kong tiil, pre. Presator! Biyaan lang ko ninyo, oy. Recorded by X Thunder Gaming.
Ano sa si Paritulyo, Mare? Pre, gatake pre, wala magtingog. Nagsigala lang ang mata. Hama, pre, Paritulyo, buhay pa ka, pre. Dong, buhi pa, buhi pa. Nay, nangidhat pa na ako sa paritulyo. Hindi, pre, ha? Ako no asawa tao, noy. Naibo ka sa asawa na ko, pre. Tabangi tao ninyo. Pre, Marie. Karga dali sa kinanay, ta. O di ko ka na og ano, ibukat tiras na na. Kasi napakatabang ako, ano, di man madaan ako kurusa. Ay, Nas Pedro, ay! Bro, Ay, ikaw yun. Wapagirin maibuting tam sa akong tiit. Samoy. ato lang sa hospital, bro. Ipaibutan dito kapel. Tabangin ko dali, yung ano to, Paritulyo, ikarga na to sa kinan. Pero madaan na to, hospital, dali. Nadagi na mo sa labing duol nga ospital si Paritulyo. Unya, wa na mo damha nga mao ni resulta. May gani kinadali pagit taong ka, pre. Ay, salamat kayo ninyo, Marie, ha, pre. Ayaw na gunaunaan ninyo, Mare, pre. Ang importante nga, maayo na sa Paritulyo. Naulian na gamay. Ayaw, dili na kayong muhal sa musulti. Di ba, Paritulyo? Pwede naman kuno na siya makagawas gani ko, no? Karon, ingon ang doktor. Kanang ato sa nga tuon ang billing section pre, ha. Ato sa ang pangutanon kung pilay bayran na namo. Kaya dit lang. Panghipo sa landaan sa inyo mga butang diyan pa eh. Mare, kay mugawas makadaron. Hipo sa landaan. Pre? Kung madari mo, pre, likay lang yun. Ay, nanas mariid na ay. Mare, gitabangan na mo gihipos daan ang inyong mga butang ni Paritulyo, Mare. Mugawas naman kita mo ron. Ngano ka, Mare? Ngano ka, pre? Ngano ka? Mare. 120,000 pesos! Sa? Kanak ko, Takbukod. may paimuton kong tamsta. Inuko, pre. Paritulyo, pre. Tagin na doktor. Inuko. Tagin na doktor. Dali. Tawag dito doktor. Tagin. Tagin doktor. Dako, ako ninyong bayronan, Gon. Oh, ikaw gawin sa daan na inintanan, pre. Nganong diniman ni mo gidang akong bana, nga mahal man kayo kayo na dito ng ospitala. Nganong diniman ni mo gida. Wag magkukunauna sa bayranan, Mare. Ang ako ba nga, madali og da tambalanan si Paritulyo. Maluwas na yun. Nga naman ni Ron, be. Tungod sa kadako sa among bayranan, hagatagig balik akong bana. Kamu mo na kaingon, ani. Ursa? Mo na among problema, kay kami naman hinuisadan. Imbis kami mo initabang, kami na hinuisadan nganong giatake iyang bana. Maayo ka ni? Murag ikihar ba kuno mi? Unsa ba toy among saoy? Unsa may kasulti ninyo ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Margie. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Ato sinder ati prese Inday Margie. Margie. Kuha na ti prese ang yambana nga si Dudong Sator ba na Dudong Dro? Ha? Yambana Sator. Sator na. Si Sator ati pres buutan kayo matinabangon kayo bisag unsa iyang mga silingan tabangan gyud niya. Ang last niya murag nala siya hinoy na dautan katong iyang gida sa hospital nga mahalon. Kay iyang sugtuyo ati pres nga maluwas sa taon ang bana. Nakabiil man tawog 120,000 ati pres mao na nga 40 hilakas asawa. Sila may gibasol noon. Sila mo igibsang ilan nga kamoy nakaingon ni ganong gitaam ninyo diri sa kumbana taon. Asa bi daduna day imong asawa ni sa pagana Tulyo. Asa bi gusto nimo dadon adto sa kanang inig lahat inig adto nimo patay ditso. Sama siya. Sakto na kang sa tor gibuhat. Iyan ang gibuhat kay para maluwas sa imong bana. Ang naluwas magali pero suma ana ngol alang pero okay ra kayo as kalabing wa patud dadya. Maulian ba ka to? Nung makita ng kwarta eh. Mao makita na na. Buwi di. Wa magali ng bingon Pedro nga stage pila ti mo do. Stage living. Wala akong balik sa doktor eh. Kaya na. Stage living ako nga ingon. Ang mao man ka, oy. Wala akong bayaw nga pa. Nga matayin man stage 5 gani dili. Stage living na ka. So asa
Nauriyan yun din ka karon, lambok na ka. Wala akong balik dito sa doktor. Mga batanon kay mga doktor, wapar ba unta? Ah, Ay, stage living, wala ko eh. payo sa stage 11, binuang stage Ay, 11. masakit ang stage living kato si GC Baril, kay padungom tayo. Kailangan din. Nani, nabaro. Naning na baro. Bitaw pres. Unsa ato mga sulti ani ate pres? Unsa ikasulti na to ani yang asawa o yang bana nga unsa man? Ato lang nun nga ayo kay palabi pod sa imuhang kuan dong kay basin og diskwido ka. Sila naman yung problema hinuon. Sila gyud na problema hinuon. Ako nang 20. Kay naam ko plabi kag buutan niya abusaran hinuon ka di ba? Bam? Di ba? Bam do. Bahay ko ba? Bam. O kanang mo palabi kag kabuutan abusaran ka no? Kung ari ka diri sa basahon sa Sirach 6, Ako naman dati. kapitulo 16. Oo. Gingon diri nga, ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga magamping kanimo gikan sa sakit. Mao ba bam? Ha? Alam kayo ni kaulugan ha? Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga magamping kanimo gikan sa sakit. Di ba na usahay nga og naa kay mga kaguol adto kasi mong suod mo amaam nimo murag mahupay ang imong mga kasakit imong mga kaguol. Mawawa oy. Oh. Bitaw. Kani ang ilang padagsuod isip higala sobra pas amam, sobra Bitaw. pas hapuhap kay primero gitagaan man sila kuan hinabang bayad kurente. Nya mo to nga Atong siya mo damo. giatake lagi gidala sa ospital only nga ang ospital na nadadan ospital nga mahalon. Halo lang. Oh, kanang na ang akong i-share lamang ani nga nag-aasa ka mo kay ako ni bawaan gulyat kung ani ka sa Cebu unya butante ka din rehistro ka din sa Cebu daga mga agencies ni mo tabang nimo di pres na mo to may ma rehistro sa Oslo wala man kayo may nang gitawag og champ Ay, dahil din siya ninyo naman. di ba nang tamba sa Cebu raman na kailangan ng kanang naa-address sa kanya Saman pansan. dili ka nang sa kuan bitaw gulyat sa kuan ba na kang Isa man? Delmar sakto ba na Oo, sa congresswoman, congresswoman. Ria Delmar. Lahi kung to Ay, sa Ria, province si kay Cutie day. maduulan mo sa province pwede ra sa LGU tingali ug sa kanang kanang na ang congressman gihapon pero mas daga ng ari dire sa syudad imong kuan kay naa may kanang sa LGU local sa city dire so pero kung asa ka mong napita ingon ani nga dako nga bayranan ang inyong buhaton kanang sa asa nga mga city or mga syudad murag adto man ang dangop gulyat sa WD. Oh, nya agency. Sa syudad, champ. Oh, nya kanang na ang malasakit ingon ana. Malasakit, probinsya. Oh, sa probinsya o sa kuan nya interviewon man kamo kung tinuod ba nga wa kamoy nahimo. Wa ba to kamoy mahimo. Basignan niya may Oh, papel. ingon ana kay pananglitan og moingon nga usa taon kay hisgot na murag mukiha. Mukiya, ikaya lagi sila. Kay Panglitag ikiha ka mo. Okay ra mo tubang mo sa barangay kay mo timbang mo sa ng kapitan ug kinsa sadaan. Ug kamo bay sadaan. tinuod na. Oh, nga dako mamugtabang nga nahimo ug pagdala sa kuan, padala sa ospital, nagmahay man to iyang asawa nga no dinidad siya nga asawa kay ba mo nga kani ospital mahalom ni nga at balin lang ta dito. Ayo na dili ta mo dayon dire. Ni ana ta sadaan. Mao yun, tinuod na. Kita mo sa dagway sa ospital. Mamahal mo na. Oh, Tinuod eh. mano mo sa tumoingon daan. Inana ba nga siya bas ron papig yung ni doktor. Patyan lang na uy. Ikaw pulon mo tamtax. Ayaw, papatay. Oo, unya. Siya naman sa ano. Kaysa akong gibasa dire, iyahan ang nahimo ang iyahang buluhaton isip higala. Aha. Iyahan ang natuman ang iyatolman isip higala. Ibayad sa inyong kuryente. Wa pa magalit tingali mo kailis. Opa. Oh. Lain mo to bayad kuryente, bam. Lain mo to iyang amigo, katutuo sa. Si Dakur, siya to usa. Katunog tamtax. Dili to lain mo to. Katong ngayo, katong si kani si Kuan, si mga Tulio, mo na primero no patabang niya. Katong nangayo siya sa pagana tong unang gipatabangan niya ni Kuan Tulio. Oh, ang ako na lang matambag diri nimo. Ang ako na lang share nimo din ha, sir, ma'am. Babae Miss Interland. Si Inday Margie. Ang primero ang gitabang katong sakit tiyan ba nga nakautot siya. Si Tulio. Si Tulio. Mao to, primero niya patabang, sakit tiyan. Bidigliyok. Nakautot siya kay haplasang panyawan, mao to nga naulian. Ang naging karon mao ni. Oh, sa to. Ay matutunog tamtax Pedro man to. Oh, kaning man nga ngayon tabang sa iyang kuan. Katong Pedro man na. Dili di Pedro. Si kuan ayo na si Sator. Si
Pedro Sator. Ako Pre! Sator. Sator. Oy, si Pre Kanor. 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 Si Kanor. Matoy na ngayon tabang niya. Ano to Kuan. ang tax, Pedro? Pedro, Ang tabang kanina lang, ang atong masir, maano lang yun ka ng doon mo diha sa kinsay makatabang. Pagpunta na mo kinsay makatabang kay naamay mo tabang sa kanang wag gyud mahimo bitaw. Ha. Pagpunta na mo dito yung mga silingan kasi makarecommend ninyo diha kinsay maka kuan ninyo may tungod ani kay naamay mo tabang sa kanang wag gyud mahimo. Bitaw. Ang masag magpapreso mo kunin ko ba. Kada ospital mo sabot sad na. Sabot, Matagaan mo nagpromissory note tungod sa ibuhaton. Wa man tingali ospital nga nakapapreso pasyente kay wa ikabayad. Mao gyud. Na man depende man lang sa kung mudangop mo diya sa kanang social welfare kung unsa no. Kay kanay party man ingon aning giatake nya. Ingon mo ko sa may pamutong lang sa tamtax ug mauning dako kay bayranan. Oh. Kay day akong silingan gulyat nga giputlan og TL. Wa ta kabayad bisag piso. Di ba? Oh, na mo silingan diha ay. Ano naman? Di ba siya paputol? Di kaning atong city hospital wa siya na gitawag niya zero balance yun sa kanang lagi muduol ang mga Masakit. Masakit. muduol kay mga ahensya nga makatabang. PhilHealth, naampo na na, bam, no? PhilHealth. Oh. Na adri sa tua, ang atuang kining atuang cham nga ni Mayor Nestor Archibal sa tanan sa syudad. Oh, ana na lang Mama. mama. Ni Francis Paris duulan na ninyo kay tabang na basta cham. Oh, mao na mo i-share ha kay sa ako nang gingon kanang na ang apa nang katapusan din yung duolon si tuas taas. Oh, si kana. gingon og kanang og sa tagabukid. Tambal nga way bayad ba? Sa amo pa sa tagabukid mananambal nga way bayad, Oo. langop ta ni bunguton. Oh, kana. Muna lang pong, no? Salamat po lang ating tuluman noon. Kung ako ang puzzle, tihon. Tata RMN